Okay, nanapod tayo tubagon. Tubagon na to ning pamahayag sa usa ka sabadista. Duha ni ka sabadista. Unahon na to ning kang Pastor Chris Bacalares. Okay. Atong tubagon ning iyang pamahayag nga gipost sa ilang kauban. Gipost sa ilang kauban og mauni picture ni siya dayon napatik siguro inyong mabasa, no? Okay. Sabado ang adlaw sa Ginoo, Lord's Day, dili Sunday. Dayon na ay gi-quote nga verse sa Bible, Isaiah 58:13. Atong usbon, Sabado ang adlaw sa Ginoo, Lord's Day, dili Sunday, dili Domingo. Mao ni pagtulon-an sa Seventh-day Adventist. Kay kanang Lord's Day sa Revelation 1:10 gipadayag ni Kristo sa panan-awon ni San Juan sa Revelation 1:10, Lord's Day. Ang interpretation sa sabadista ana Saturday na o Sabado, adlaw nga Sabado. Kaysa Catholic nga pagsabot, Domingo man na. Unya moingon sila mga sabadista nga dili na siya Domingo, kay klaro kaayo nga kanang Lord's Day kanang Lord's Day Saturday yun o Sabado, dili Sunday, dili Domingo. Mo ni stand yun sa sabadista. Dayon human nato ni matubag, isunod po dayon nato ning kang di lang nako hinganlan akong higala nga sabadista, no? Daghan ni iyang pangutana. Ako naman unta ning tubagon dito sa Facebook, pero daghan man gud, daghang topic. Mao na nga nakahuna-huna kog maghimo na lang kog video. Kaya numerohan niya, Okay, mao ni ginumerohan niya iyang mga pangutana or objection sa Katoliko. Unya taas man kayog tubago nako, mao na nga kauna-huna lang ko nga maghimo kog video. Tagsa-tagsaon ako ning tubag, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. 9 topics ning iyang gi-object. Daw iya bang silbing gipangutana or objection niya sa Katoliko nga nung musupak yun siya sa Katoliko. Okay. So, pero unahon sa nato ning kang Pastor Bacalares. Okay. Kining mahitungod sa Lord's Day. Okay. Kini. Sabado ang adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Mo na Lord's Day, Sabado or Saturday, dili Sunday. Dili Domingo. Isaiah 58:13. Napay laing bersikulo gigamit nila ani sa San Marcos 2:27. Basin na sipyat ko basta kay sa San Marcos to nga ang Ginoong Hesukristo Lord of the Sabbath. Unya kanang Sabbath mao man ang Sabado o Saturday. Unya Ginoo ang Lord of the Sabbath, ang Ginoo mo ng Saturday yun na, Sabado yun ang Lord's Day. Mo na stand sa Seventh-day Adventist. Okay. Kining word ring dili Sunday, kung pangitaon po ni sa Biblia litra por litra, pananglit doon na ba'y mangutana ba nga na ba po'y mabasa sa Biblia nga dili Sunday ang Lord's Day? Now, wala po tayo mabasa. Wala po tayong mabasa. Pananglit ba kung litra por litra mo ipangitaon, dili po kabasa ang sabadista.
Dili sila kapakitag bersikulo nga dili Sunday ang Lord's Day. Okay. Ang ilalang gihimong argumento tungod kay Lord of the Sabbath si Jesus o ang Ginoo mao ng Saturday, kay Saturday man ang Sabbath. So mao na nga ang Lord's Day Saturday gyud o Sabado. Dili Sunday mao na ilang interpretation. Now, unsa may atong stand ani sa Catholic side, no, sa Katoliko nga pagtuo. Now, sa akong pagtuon, posibleng masipyat ba ko ani kay dili ni siya official stand yun sa simbahang Katoliko. Kay wa pa po nako masubay ang tibuok nga stand aning issue ha. Na ako'y nabasa sa Catechism nga ang Sunday gitawag og Lord's Day. Okay. Nagtuo ko ana kay Katoliko man ko. Okay. Pero kining akong tubag ani ron, ang uban ani wala na nako mabasa sa Catechism. Pero sa akong paminsar, murag wala ra po din masupak sa Catechism. But pasabot na ako'y interpretation nga sigurado ko nga official yun, parehas anang pag-ingon nga sa Catechism nga Sunday o Domingo, Lord's Day. Nagtuo man ko ana. Okay, naman na sa Catechism. So sigurado na kung official na. Pero kining uban na kong explanation nga wala pa na ko mabasa sa Catechism o librong Katoliko, matawag ni siya og eisegesis or ambot og sa na pag-pronouncing insakto, eisegesis o eisegesis. Okay. Ambot ipasabot ako rang reflection. Dili ko makaingon nga official. Pero nganong ako ning ipaambit ning klase sa tubag tungod kay posible man pod nga bisag wa pa ko kahibalo sa official stand sa simbahang Katoliko, mutakdo ra pod. Kay daghan naman kong mga personal interpretation ako nga sa pagtuon ako sa mga panudlo sa Katoliko, ako ra pong nadiskubrehan nga sakto ra pod. Sa mao na nga di ko mahadlok mag-eisegesis. Kay total kung masayop ko, ako raman pong kurihian. Mao man gyud na. Mao po ni gyud basta Katoliko gali ka nga tinuod. Tao raman ka, tao ra ko. Sa personal pwede ko masayop. So mao na nga dili ko mo claim nga tanan na kong istorya puros gyud sakto. Masakto ra ko kung mauyon akong ipamulong sa official teaching sa Katoliko. Pero kung dili mauyon, so sipyat po ko ana. So muna ako pong pagklaro ninyo mga viewers o mga listeners aning kining video, mga video na ko. Dili ko mo claim nga tanan na kong istorya insakto. Kay masagulan man akong personal. Masayop ko, ako ra po ng koreksyonan kung makahibalo na ko nga nasipyat ko. Bisan man gani mga pare, obispo, Santo Papa, sa ilang mga personal views nga dili official teaching sa simbahan sa Katoliko, posible po sila masayop diha. Di ba? Inana ra po ko. So ako nang iklaro ninyo daan. Now, unsa may akong reflection aning mahitungod sa Lord's Day. Kini bang giingon sa Sabadista ba nga dili Sunday ang Lord's Day? Dili Sunday ang Lord's Day. Unang kanang rebuttal na ko ana, unang refutation na ko ani, wala na sa Biblia. Okay. Wala sa Biblia ang interpretation nga dili Sunday ang Lord's Day. Ambot og naabay bersikulo ana. Basta sa dugay na nakong pagbasa sa Biblia, wa ko'y
nabasa aning interpretation sa Sabadista nga dili Sunday ang Lord's Day. Wala. Interpretation na siya. Private interpretation na siya. Private interpretation na siya. Kay sa akong pagsabutan ng private interpretation sa usa ka tinuhuan nga walay authority. Walay authority, dili authorize. Sa akong pagtuugod kanang Seventh-day Adventist, kining wala man ay authority, kay wala man ko magtuo nga tukod na ni Kristo. Kay sa akong pagsusi, tukod man na ni Ellen White. So, ang interpretation anang Sabadista para nako private, dili siya authoritative. Gibawal man gud sa Biblia ang private interpretation. 2 Peter 1:20. Okay. Ang insakto gyud nga dapat dawato nato authoritative interpretation. Okay, authoritative. Unsa man ang authoritative interpretation? Kanang interpretation gikan o gihimo sa mga tao o mensahero nga naay authority gikan sa Dios. Asa man na ato na gibase? Una, gibase nato na sa gipahayag ni Apostol Pablo sa Roma 10:15 nga nagingon si Apostol Pablo, unsaon man nimo pagtudlo o pagmensahe kung wala ka gipadala? Sa in English, sent. Unsa may but pasabot anang gipadala? No? Gi-authorize. Nganong sigurado ko ana kanang pagpadala gani o pag-sent gani sa Dios, ang buti pasabot ana gitagaag authority nga mutudlo, gitagaag authority nga mo mensahe. Mao na buti pasabot nga kung wala ka gi-authorize o wala ka gipadala sa Dios, wala ka gi-sent, wa gyud kay authority nga mutudlo. So private ang imong pagtudlo o pag-interpret kung mo interpret ka. So dapat authorize gyud. Now, nganong nakasigurado ko ana nga kanang pag-send o pagpadala sa Dios, ang buti pasabot ana paghatag og authority nimo, nganong sigurado ko nga paghatag og authority ang buti pasabot anang pag-send o pagpadala o pagsugo. Okay. Nasa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23, nga si Kristo may unang gipadala sa Dios Amahan. Dahil si Kristo po, sa pag-ingon niya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Ang mga apostol, ang iyang mga tinunan, ang iyang giingnan ana, nga gi-authorize o gipadala kuno siya sa Amahan, siya po, gapadala o ga-authorize sa iyang mga disipulo o mga apostol. So, buti pasabot, authorize, mga pinadala po ang mga apostol, pinadala ni Kristo. So, authorize ang mga apostol. So, kung sila mo exegesis ang ilang hiniusa nga pagsabot sa Biblia, mo na gitawag na itong authoritative interpretation. Dili na private. Kaya naman sila authority. Mahimo lang private kung wala kay authority. So, nganong sigurado ko nga ang Sabadista, private interpretation na ila, kinasayod man ko nga tukod na ni Ellen White. Unya si Ellen White, wa man to matagaig authority, wa man to masugo sa Dios, wa man to ma-sent o ma-authorize sa Dios. Okay. Kay ang Dios mag-authorize, klaro gyud mabasa nimo sa Biblia nga si Kristo. Then si Kristo kung mag-authorize siya, personal yun. Personal yun siyang ga-authorize, gapadala sa iyang mga apostol. Then karon ang pangutana, wala naman ang mga apostol. Kinsa man ang mga pinadala? Kinsa man ang mga sugo sa Dios? Kinsa man ang naay authority? So, kinahanglan, dili gyud nato walaon sa hunahuna ang apostolic succession nga pagtuo. Buti pasabot, kanabang dunay koneksyon sa mga apostoles. Kay personal man si Kristo nga
nag-authorize o nag-commission sa mga apostol. Then kung basahon na to ang tibuok Biblia, ato mang makita nga si Kristo kay naa naman siya gi-authorize mga apostol, automatic man nga ang iyang gitagaan niyang authority ang mga apostol. Ang mga apostol na po'y mag-authorize o mag-ordain sa ilang mga successor po sumusunod. Ito pa, si Kristo gipadala o gi-authorize sa Amahan. Then si Kristo po ga-authorize o gapadala sa iyang mga apostol. So, buti pasabot ang mga sumusunod, mga successor, ang mga apostol na po'y mo ordain o mo padala o musugo. So, muna apostolic succession yun. So, buti pasabot, kinsa tong giordinahan o gilaying of hands sa mga apostol, sila na po'y mo ordain. So, mao na. Yan, nakita mangguna ko nga naara na sa Roman Catholic kanang apostolic succession. Naara sa Roman Catholic ang apostolic succession. Kay mohatag tag example. Kinsa kayo ordinahan nga nahibaw-an na to mga disipulo bali sa mga apostol. Kay sila man itong gitagaan pag authority sa mga apostol. Si Bishop Ignatius of Antioch, the third Bishop of Antioch, obispong Katoliko man na. Si Polycarp, okay, Catholic yapon. Ireneo, si Polycarp, disciple of John. Si Ignacio, disciple of John gihapon. Si Ireneo, disciple of Polycarp. Katuhuan gihapon si Ireneo, Bishop Ireneo tungod kay ang iyang teacher si Polycarp. Unya, kinsa may teacher ni Polycarp? Si San Juan. Na sa church history. So mo nang importante po. Gikinahanglan po ang history nga mahibaluta kay diha man nato mahibaw-an sa history kinsa tong mga sumusunod direktamente sa mga apostol. Kay kung magsalig ra tag Biblia, wala man gisulti sa Biblia tanan diha ang history sa simbahan nga gisugdan ni Kristo. Kanang katungdanan matud pa sa buhat 1:20, kung ang katungdanan kuno mabakante, dunay mo puli o dunay mo hulip. Sama atong katungdanan ni Judas na bakante, gipulihan. Di ba? Nakaron, kanang katungdanan ni Pedro, for example, nga holder of the keys, nga natay si paritapik po ani nga Prime Minister of Jesus Christ o Vicar of Christ. Pagkabakante sa iyang office o katungdanan, kinsa may nakapuli niya, di man na matubag sa Biblia. No? So, sa lain ng libro nato mahibawan, kanang nag-asoy sa mga listahan, kinsay nakapulian ng katungdanan ni Pedro. Na sa pagtuong Katoliko, mao man ang list of popes. Di sa ta maghisgot ana. So, unahon sa nato ning kining Lord's Day Sunday. Wala na to gidritso dayon og tubag ba naghatag sa kog background ninyo nganong naa sa Katoliko ang authority kanang gitawag og authoritative interpretation. Nganong dapat man ako ni isa-isay pag-una tungod kay sigurado man ko nga kanang interpretation sa Sabadista nga dili Sunday ang Lord's Day private na. Nganong private na tungod kay kanang nga interpretation gikan man sa mga tao nga walay authority. Si Illinois wala man di authority kay wa may ga-ordain niya personally nga ang ordination pud ato gikan sa mga apostol. So walay connectivity. Sa Catholic Church ramong ng ordination ba nga ang mga apostol ga-ordain nila ni, for example ni Ignacio, ni Polycarp. Si Polycarp po nag-ordain ni Ireneo or nag-disciple niya si Ireneo. Then, di na ko kasay-say. Di naman po ko memorize sana. Pero, sigurado kung Catholic na kanang apostolic succession. Kay, bisan gani ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo, angkon po sila na nga only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles. Gibiyaan lang kuno nila ang Katoliko kay nagtudlo na kunog sayop sa tupan na apostasi. Si pare topic na di sa nato na isigutan. Okay, debatable na, no? Para namong mga Katoliko
dili mahitabong matutal apostasy ang gisugdan ni Kristo kay Holy Spirit man ang gagiya. Kung moingon kag tibuok na talikod o completely na apostasy ang gisugdan ni Kristo. So, sa ato pa, napakyas day ang Holy Spirit. O lupig day ang Holy Spirit sa mga grupo, mga simbahan, mga relihiyon nga tukod lang tao kay ang ilang mga grupo wala mo talikod. Wa makatudlog sayop. Samantalang ang kang Kristo na sayop na hinoon. So, layo ra kay na. Layo ra kay na sa tinuod ng inanang interpretation. So, para yun ta. So, kay naaman sa Katoliko ang kanang gitawag na authoritative interpretation. Unsa may premise, kanang apostolic succession. So, sigurado ko nga kanang pag-ingon nga ang Sunday, dili Lord's Day, dili Sunday, no? Ang Lord's Day ko, no? Dili Sunday, matud pa ni Pastor Bacalaris. Wala na gitudlo sa Biblia, wala po na gitudlo sa mga obispo nga sumusunod sa authority sa mga apostol. So, sigurado ko nga private interpretation ng Lord's Day, dili Sunday. Nakaron, kining pagtuo nga ang Sabado or Saturday Lord's Day base sa mga Sabadista, sa akong reflection dili man ko musupak ana. Nyawa pa po ko nakabasa og official teaching sa Katoliko nga gisupak po na. Kay kung atong tun-an ang Biblia o kanang kung mugamit ang kanang gitawag og philosophical argument, philosophical analysis, mulutaw man nga tanang adlaw diya sa semana, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado hangtod sa Domingo, tanang adlaw diha sa usa ka semana puros na Lord's Day. Walay dili Lord's Day ana. Pero sa history lang sa Christianity, ang Lord's Day, special nga adlaw sa pagsimba sa mga Hudeo sa Jewish religion, kana yung Saturday, 7th day of the week. Watay lalis ana munay special nga Lord's Day sa mga Hudeo sa Jewish religion. Dahil sa Christianity, sa Katoliko, kanang Domingo adlaw sa pagkabanhaw. Nganong muingon ta nga tanang adlaw Lord's Day? Tungod kay tanang adlaw buhat si Ginoo. Kay kung muingon ka nga, kung uyunan nato ang mga Sabadista, sama ning giingon ni Pastor Bacalares nga ang Sunday kuno dili Lord's Day. Ang Lord's Day dili Sunday. Kung uyunan nato si Pastor Bacalares sa iyang interpretation, sa to pa mulutaw di ay nga dili di iya sa Dios o dili di ang Dios gabuhat anang adlaw nga Sunday. Di ba? Kay kanang pag-ingon na to nga ang Sabat Lord's Day o Lord of the Sabbath ang Ginoo, tungod kay kanang adlaw nga Sabat iya man as Ginoo. Kanang 7th day of the week kinsa may gabuhat ana? Ang Ginoo, dili ang yawa. Di ba? Unya, ang Lunes Ginoo gihapoy gahimo. Ang tanang adlaw Ginoo puros sa to pa. Philosophically, tanang adlaw puros Lord's Day. So, mauna nga sigurado kung sayop si Pastor Bacalares kung muingon siya nga dili Sunday ang Lord's Day. Sayop siya kay unang-una wala na sa Biblia. Ikaduha, supak na siya sa mayong panghuna-huna. O kanang gitawag na itong philosophical argument. Philosophical reason nga naman, tanang adlaw buhat sa Diyos at pa tanang adlaw Lord's Day. Pero naagyo na espesyal kay sa usa ka semana naman gitay espesyal sa pagsimba sa Ginoo. Maingon ta nga ang sa mga Hudyo sa Jewish religion maingon ta Saturday na ang Lord's Day nga espesyal. Ang Sabat sa mga Hudyo wa tay lalis ana. Karon ang kung maghisgot tag Revelation 1:10 kay gihisgot pa nag Lord's Day diha, sigurado pod mi sa Katoliko nga kanang Lord's Day diha sa Revelation 1:10
Una, kung maghisgot tag adlaw diya sa semana, Sunday gana. Pero dili lang kay Sunday ang gitumong anang Lord's Day sa Ginoo ha. Okay. Kay tanang adlaw lagi iya mas Ginoo. Dahil naapay laing interpretation anang Lord's Day. Sa kanang pagbalik sa Ginoo, Lord's Day gyapon na. Sa panudya adlaw sa Ginoo. Na yun ang langit gani adlaw sa Ginoo gyapon na. Okay. Simba naman na tanan natong buhaton dito kung tuwa na tas langit. Okay. Iya sa Ginoo gyapon na. So mao na nga ang Revelation 1:10 nga Lord's Day nganong sigurado may mga Katoliko nga Sunday na. Kanang Revelation 1:10. Unang punto, ambot og naabay gahubad og Saturday anang Revelation 1:10. Wala. Domingo hino nagi gahubad og Domingo anang Revelation 1:10 labi na kun ang translator Katoliko. Oo. No na. Nganong sigurado may mga Katolikong kanang Lord's Day sa Revelation 1:10 dili gyud Saturday. Tungod kay kung basahon nato ang sulat ni Apostol Pablo sa Colosas 2. Ang Colosas 2 gahisgot naglaing adlaw sa pahulay. Colosas 2 2 ba to? Hebrehanon day. Ang Hebrehanon 4:8 gahisgot og laing adlaw sa pahulay. Dayon, ang Sabat kuno sa mga Hudiyo landong shadow. So, buti pa sabot katong Sabat sa mga Hudiyo. By the way, asa na mabasa? Colosas 2:14 hangtod sa 17. Colosas 2:14 hangtod 17, si Pablo naghisgot nga ang Sabat sa mga Hudiyo gidretso na lang nako ha, actually daghaning gipang hisgutan nga mga seremonyal ya. Ang Sabat kuno sa mga Hudiyo shadow. So sigurado ta nga ang Sabat gipasabot diha ang sa mga Hudiyo. Shadow. Bot pasabot dili pa tumao. Kay kanang shadow lagi dili man na maghangtod. Naaman na siya gipasabot nga katumanan. Paras anang circumcision, entrance sa kingdom. Unsa may entrance sa kingdom sa Old Testament? O sa Judaism? Bautismo? Dili. Ang entrance sa kingdom, kung magpasakop kas gingharian sa Dios sa daang kasabutan sa Jewish religion, unsa may himuon ana? Tulion ka. Circumcise ka. Pero kanang circumcision, shadow observance na. Kaya nga naman, para na sa mga Hudiyo o sa Jewish religion, ang katumanan ana, ang fulfillment ana, kay shadow man na, ang katumanan ana na sa Colosas 2:11-12. Colosas 2:11-12 gahisgot si Apostol Pablo diha nga ang circumcision of Christ baptism. So, buot ipasabot, ang circumcision kung tuli, shadow man to, nga kanang seremonyas o kanang entrance sa kingdom. So, naana siya laing katumanan. Ang katumanan ana, baptism na. So, maupo na kay ang Sabat sa mga Hudiyo, matud pa ni Pablo, shadow. Sa ito pa, dili pa tumao. Sa ito pa, gipaabot ang laing adlaw. Mo nang gipasabot sa Hebrehanon 4:8. Ug unsa nang adlaw mao na nang gipasabot ni San Juan sa Revelation 1:10. Revelation 1:10. Okay. Revelation 1:10 nga Lord's Day. Dili na siya Saturday tungod kay kung Saturday pa na ang termino untang gamito ni San Juan na dili Lord's Day kundi idritso gina niyang pulong Sabat kay mo naman ay naanda niya sa exegesis o Catholic exegesis
Kung Saturday gani ang ipasabot ni Juan sa iyang mga sulat, Sabat yun na iyang ibutang. Kaya mo naman inaanda niya nga kanang Sabat sa mga Hudiyo, Saturday. Di ba? Kanang sa Book of John, kung maghisgot si San Juan og Saturday o 70 of the week, di ba ang iyang term gamiton ana? Sabat? wala gyud ko'y nabasa nga ang gamiton ni Juan pagsulat kung maghisgot siya Saturday. Wala ko kabasag mugamit siya mga pulong 70 of the week. 7th day of the week. Wala. Ditsoon gina niya, basta Saturday gani, ditsoon gina niya litok Sabat. Kaya mo man gina ipapahulay sa mga Hudiyo. Mo na nga kung kanang Revelation 1:10 kung Saturday gihapon na bot ipasabot na kuan si San Juan day ni kalit day hinuon siya usab siyang pamaagis pagsulat. Nga ang iyang naanan basta Saturday, Sabat man na iyang ibutang. Mao na nga sa Catholic exegesis mo ingin jud ang Katoliko nga dili gyud na Saturday. Kay kung Saturday pa na Sabat gyud na gamito ni San Juan kay mo na iyang naandan. Nganong Lord's Day ang iyang gigamit kay dili na Saturday. Domingo na. Og nganong Domingo unsay mo support ana, unsay mo corroborate ana nga interpretation pasa tag church history. Didto nato nang mahibaw-an og unsay interpretation sa mga church fathers ana, but pasabot kadtong disipulo sa mga apostol. Dito nato mahibaw-an og unsay gipasabot ni Apostol Juan ana. Sample, asa na to mahibaw ang insaktong interpretation ana? Sa disipulo sa mga apostol. So, sample, kisa may gasuwatan ng Revelation 1:10. Si John. Subot po sabot, kinsa may makuhaan na tog pamahayag. Kana bang sugilon. Nga, disciple o apostol. Kinsa may disipulo ni Apostol Juan? Ignacio o Polycarp. Basahon din nato sa history ang mga sulat ni Ignacio o Polycarp. Na wala ko'y giandam diri nga quotation sa ilang gisulti, pero nabasa na ko na nga naghiusag yun na sila nga Sunday. Sa mo nang sigurado ta, kining video na to, nakasigurado ta nga kanang Lord's Day sa Revelation 1:10 Sunday na ang katumanan na ang fulfillment na sa Sabat. Kay katong Saturday, shadow man. Shadow. Kung ang circumcision o tuli shadow, ang katumanan, baptism, Colossians 2:11-12. Kay ang Saturday, Sabat po shadow man. So, naigipaabot ana nga katumanan mo na ng adlaw sa pagkabanhaw. Mao na ang klaro nga pagka-istorya diha. Diyan karon tingali basig mangutana mo, ngano mang giilisdan man na nga Saturday man katong una, nganong gidomingo man na nga ang moralo dili man na mausob, di man na mailisdan. Ang tubag ana tungod kay ang Sabat sa tanang moralo maoray na ay halong seremonyal. Bot pasabot, ang Sabat dili siya lunlon moral. Ang pagpatunong sa adlaw pwede nang ilisdan tungod kay seremonyal ng pagpatunong sa adlaw. Ang Sabat dili na siya lunlon moral, kay kung lunlon moral pa na dili na usbon sa Katoliko. Kaya naman kay ang moral law sa doktrina ng Katoliko dili na pwede usbon. Kay kumun na nga balaod nga bisag naa pa na sa Old Testament, naghapon na sa New, kay moral man na nga balaod. Ang seremonyal lang nga balaod pwedeng tapuson, pwede pong ilisdan. Asa mo na gipasabot nga pwedeng ilisdan kanang moral essence of the law na sa Hebrehanon City 12.
Sa Hebrehanon City 12, unsay giingon diha, kung ilisan na ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Oh, sa to pa na ada mga balaod nga pwedeng ilisan o mailisan. Oh, kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So masabot na to diri nga diri na kanang pag-ilis og balaod nga pwedeng mailisan diri na sa mga bag-ong pari. But pasabot sa New Covenant Priesthood, dili tong sa Old Testament. Kaya lahi man tong ilaapod sa una, di ba? Kung sa ilang balaod sa una. Sigurado ta nga ang gipasabot dihang pwede nga ilisan nga balaod dili ang moral, kay ang moral lagi common, ma-old man og new. Di gina lisdan, di gina mausab pras anang ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw panapaw. Oh. Pero kanang Sabat, kung lunlun moral pa na, dili na i-appeal ni Pablo sa paghisgot niya unsa kaayo ang mga seremonyal nga gitapos ni Kristo sa krus. Diba? Mao ni atong argument, lig-on nga argument. Nganong gi-appeal ni Pablo pagsaysay sa mga seremonyal ang Sabat. Nga moral man unta na, nga naagonas na pulo kasugo. Nganong gi-appeal ni Pablo pagsaysay sa mga seremonyal ang Sabat tungod kay sakto ang Katoliko. Tinuod mo nga simbahan. So, makasigurado kita nga sakto ang Katoliko kay tinuod mo nga simbahan. Sakto ang Katoliko nga dili lunlun moral ang Sabat naa sa seremonyal kanang pagpatunong sa adlaw. Dili lang gali kanang pagpatunong sa adlaw. Hasta po ng kanabang unsay buhaton na to sa Sabat. Unsaon na to pag-celebrate seremonyal gihapon kay ngano pwede man usbuna. Sampol, sa Old Testament stricto kayo ang kanabang mga patakaran sa Sabat ug unsaon na pagtuman. Ang Sabat sa karaan bisag maglungag lang ka bawal na. Unya kung makalapas ka sa adlaw ipapahulay no sa daang kasabutan. Unsa may silutan din kag death penalty, batuon ka. Kay kanang mga moral law diha sa daang kasabutan, bisan ka na galing manapaw, kapatyon man gyud ka, batuon man gyud ka. Di ba mo man ila sa una. So mo po na nga ang Sabat dili siya lunlun moral. Naa siya ceremonial essence. Ang ceremonial essence kanang pagpatunong sa adlaw. Plus gud anang mga pista. Gitawag mo po nagsabat. Di ba na ay mga pista sa mga Hudiyo nga gitawag po og Sabat? So mo nay usap po sa ebidensya na to nga ang Sabat dili siya lunlun moral kay gitapos man to sa krus ni Kristo. Di ba katong mga yearly Sabbats? Oh, di ba? So mao yun po dagway mo mga Sabadista nga ang yearly Sabbats ceremonial kay gitapos sa krus. Mo bitaw nga kanang Sabadista nga Ellen White version walay mga pista. Sa tupanada mga Sabat po diya nga nituo silang gitapos katong yearly. So dili siya lunlun moral kay matapos man. Di ba? So mauna, kana pong sa weekly Sabat, ang moral diha nga dili mausab ka ng pagsimba. Basig mangutana ang Sabadista. Nya, unsaon pagka ceremonial ana nga klaro ka na everlasting covenant. Ang Sabat gitawag siyang everlasting covenant kay naa siya moral essence kanang pagsimba. Mo bitaw sa Hebrehanon 4:9 giingon diha nagihapoy Sabado o nagihapoy pahulay. Nagihapoy Sabado o nagihapoy pahulay alang sa pagsimba sa Dios. Ngano man kay kanang pagsimba moral man na. Unang dili mawala ng essence sa Sabat nga pagsimba, naagi na kanunay. Pero ato lang klarohon nga kung maghisgot gali tag Sabado kanang sa Hebrehanon 4:9 nga nagihapoy Sabado. Dili na sabto na to nga Saturday gihapon. Kanang pulong Sabado gud, sa man na siya Sabat. Sabado, Sabat. Sa man na siya meaning ana pahulay. So buti pa sabot kung mo pahulay taog Domingo alang sa pagsimbas Ginoo mo na Sabado pod. Ang Katoliko kung mosimba sa Ginoo sa adlong Domingo, ang Domingo mo na Sabado sa mga Katoliko.
Kay mo man ay pahulay sa pagsimba sa Katoliko kanang Domingo. Sumo na nga bantay po, no, kamong mga nakakita nakadungog ani nga video. Kay ang mga Sabadista, kung dili ta makahibalo sa kanabang halapad nga meaning anang Sabado, limbungan ratas mga Sabadista nga usaray meaning anang Sabado. Ang Sabado para sa mga Sabadista, ang ilang interpretation ana, 7th day of the week. Usaray meaning nila na. Murapog sa kanang pagyukbo ba? Pagyukbo. Ang mga dili Katoliko, nganong akusahan nila ang Katoliko nga nag-idolatry? Kay kung muluhod ang Katoliko at ubangan og larawan sa santos, ang ilang pagsabot ana idolatry naman. Kay ang ilang pagsabot sa yukbo usa raman latria raman kanang pagyukbo alang sa Dios. Samo na nga kung ang Katoliko magyukbo og santos, ilan na dayong sabton nga idolatry na. Ano man, kay usa ra may meaning nila sa yukbo kada ramang pagpakadiyos. Nga kung ayuhon na tugtuon ng Biblia na may pagyukbo nga pagtaho ra. Sama sa 2 Kings 1:13, si Elijah giludhan. Pero dili man to pagpakadiyos, pagtahaw naman. Si Pablo og Silas man to, kung ako malimot, buhat 16:29 og 30, giludhan po. Pagtahod lang. Kadtong sa kaso lang ni Pedro nga gibadlong niya si Cornelio sa dihang giludhan o gisimba siya ni Cornelio tungod kay naamang gud sa hunahuna ni Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya daw gipakadiyos siya, mo nang gibadlong niya si Cornelio. Kay dapat kung muyukbo ta og bala ang tao, dili na to huna-hunaon nga itupong na to sa Dios. Mo may interpretation ni Pedro atong higayuna nga pagpakadiyos to tungod kay ni atong higayuna wala pa ka balo si Cornelio sa tibok teaching sa Christianity, kaya ang iyang nahibawan katupang mga Old Testament. Dayon na may background diya sa Book of Acts nga tungod kay ang mga apostol nagmilagro, so naay nagtuo dito sa diha sa Book of Acts na yung mga tao diha nga nagtuo sila nga siguro kining mga apostol na naog mga Diyos ni gikan sa langit na naog. Sayop, dili man mga Diyos mga apostol. Pero na yung mga tao nga gahuna-huna niya to. Nga, ang mga apostol tungod kay gamilagro, naghuna-huna na sila nga, mga Diyos siguro ni, nanawag ka sa langit, sayop sila na. So, probably, maunay na sa huna-huna po di Pedro na itong higayuna, nga na yung mga tao sa una, diya sa Book of Acts, nga sayop ang ilang pagtuo sa mga apostol, kaya ang mga apostol, dili man Diyos. So, mao siguro na yung huna-huna ni Pedro atong higayuna sa dihang miyukbo o misimba si Cornelio niya. So, gisabot na ni Pedro nga, oy, pagpakadiyos tong pagyukbo ni Cornelio niya, mao nang gibadlong dayon ni Pedro si Cornelio, kay basta sayop gali, badlongon yun, para sa atong si Kristo. Nga, ang mga tao nakakita niya, gahuna-huna nga multo kono siya, gikurhian sila ni Kristo. Nga, oy, di ko multo. Na barbanaw gyud ko na ko'y unod og bukog. Inyo nakita inana. Pero dili tanang pagyukbo og tao sabto nang nga pagpakadiyos kay na may yukbo nga pagtahod lang. Pres anang buhat 16:29 og 30 si Pablo og Silas giyukbuan. Nya wa man badlongan ni Pablo og Silas kadtong miyukbo nilang duha kay naay pagyukbo nga pagtahod lang. Di ba? Si Elijah lagi giludhan. Pero wala siya ludhi ingon nga Diyos, kundi giludhan siya tungod kay man of God. Gitahod lang siya or givenerate lang siya. Hinana. So mao na. So mao po na nga kana pong Sabado dili kay usaray but pasabot ana. Kanang pagsabot sa mga Sabadista basta makadungog gani kag Sabadista mo hisgot og pulong Sabado, ila din ng sabton nga 7th day of the week. No. Sabado 7th day of the week. Usara na ka meaning. Napila yung meaning ng Sabado? Pahulay. Sa ato pa, kung mo pahulay may Katoliko og Domingo, mao na among Sabado. Mao na among pahulay.
So kanang Hebrehanon 4:9 nga nag-ingon, naagihapoy Sabado, but pasabutan na naagihapoy pahulay alang sa pagsimba sa Ginoo. Pero lahi na kunong adlaw. Na sa Hebrehanon 4:8 ug mao na ng Revelation 1:10 adlaw sa Ginoo. Nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Mao na giingon ni Juan. Nadiha ako sa Ginoo sa adlaw sa Ginoo. Unsa man ibot pasabot anang nadiha ako sa espiritu. Kung mag-research ta sa exegesis anang Revelation 1:10, kana kunong nadiha ako sa espiritu, but ipasabot nagasimba ako. Muna gipasabot ni Juan. Nga sa ato pa, kung idritso na to sa gipasabot, si San Juan nag-ingon, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. I-research pa ninyo kung kamo mo research ana, unsa ibot pasabot anang giingon ni Juan sa Revelation 1:10, nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Di ba? Naamoy mabasa sa exegesis nga ang buot ipasabot ana. Naamang gali mga translation ana na ako'y nabasa. I-search ninyo ang Bible Gateway. Bible Gateway, di ba na lain-laing translation. Di ba na translation gahubad og niingon si San Juan, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Kay mo may buot ipasabot anang nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Unya, Domingo na, nganong Domingo na. Tungod kay, kung basahon na to, kung mag-research ta sa unsay interpretation ana sa mga disipulo, sa mga apostol, sa mga ni Ignacio ug Polycarp, Domingo ang ilang interpretation. Nganong Domingo, nganong lahi na? Kay landong man tong Saturday. Landong to siya tong Saturday, ang katumanan na Sunday adlaw sa pagkabanhaw. Unang sigurado tang sayop si Pastor Bacalaris siyang pag-ingon nga dili Sunday ang Lord's Day. Kitang mga Katoliko nga gatuota nga ang Lord's Day nga Sunday alang na sa mga Kristiyanos. Ituota ana mo ni atong pagtuo, sila wala sila mo tuo. Pero wala na to gisupak ang ilang interpretation nga Lord's Day po o Lord of the Sabbath ang Ginoo. Wala na ito nasupaka. Kay sa ato laging philosophical nga pag-analyze, kung ang Diyos mo'y nagbuhat sa tanang adlaw, so tanang adlaw puros Lord's Day. Di ba? Kay kung moingon kag naay adlaw nga dili gama sa Ginoo, diha pa ka moingon nga dili Lord's Day. So, atong pangutanon si Pastor Bacularis, kung dili Lord's Day ang Sunday, kinsa man day gabuhat anang Sunday o adlaw nga Domingo? Kinsa may gabuhat sa adlaw nga Domingo kung dili na sa Ginoo? Kung dili Ginoo may gabuhat ana. Kung dili Ginoo ang tag-iya ana, kinsa may tag-iya ng adlaw nga Domingo? So ang gabuhat siyempre ang tag-iya sa adlaw, mao ang gabuhat. Kisay gabuhat sa adlaw Domingo. Kung mutubag ang mga Sabadista nga Ginoo, sa to pa Lord's Day po ang Domingo. Atong klaro na sa atong philosophical nga pag-analyze, ambot og kinsay mo supak ani. Tanang adlaw bisan dili mabasa litra por litra, masabot nga tanang adlaw puros Lord's Day ngano kay tanang adlaw buhat man sa Dios. Pero siyempre, nagyo na espesyal. Kaya na, sa kasimana na mag-espesyal. Adlaw sa pagsimba nga espesyal. Sa mga Hudyo, Saturday. Sa Kristiyanong Katoliko, Domingo. Ang fulfillment na. So, mauna nga, very sure ta. Sigurado ta nga ang interpretation ni Pastor Bacalaris nga dili Sunday ang Lord's Day, siguradong sayop kay wala na sa Biblia kana nga interpretation. Then masupak po na siya sa philosophical understanding sa creation. Kaya kung ayuhon na tuon nga lapad man kay kahulugan ang Lord's Day, tanang adlaw puros Lord's Day,
dayon Domingo, Lord's Day po, nasamot, adlaw, gunas pagkabanaw. Di ba? Then, sa pagbalik sa Ginoo, matawag po ng Lord's Day. Gani, kung atong sabton ang langit, Lord's Day po. Dili day nga kanang sa simana adlaw sa kanang day atong ipasabot diha nga kanang iya ba. Iyas Ginoo. Sa langit, iya na nas Ginoo tanan kay wa may laing buhaton ato sa langit pagsimba man. So kana ganing giingon diha nga Sabado kuno sa langit nga pagsimba dili na adlaw nga Saturday kay sa langit wala na 7 cycle, wala na gabi igo sa langit na sa Revelation 22:5 kung wa ko masayop sa bersikulo nga sa langit wala na gabi dito ato paabot pasabot wala na para sa ato nga cycle buntag gabi niya 7 ka days wala inana sa langit kay kanang mubuntag mo gabi diri na nas kalibutan mana paghimo niya sa creation then gi-appeal niya ng buntag gabi mo ana wala giingon nga dito sa langit na apoy ingon ana dito eternity ko ng langit di ba sumo na ang sayop ng interpretation sa mga Sabadista basta makabasa galing Sabat Sabton dahil 7th day of the week mahulog gani no walang kabantay ang mga Sabadista nga sa ilang pagtutok sa 7th day of the week murag ang nahimo nilang Ginoo 7th day of the week. Di ba? Yung anong mupokus mong isla 7th day of the week. Kanang pahulay, ilaramang yung ilansang sa 7th day of the week. Nga pwede mo nang ibutang sa laing adlaw. Kanagay mo pahulay, pwede mo tang pahulay Martes, Miyerkules. Anong ilansang yun ito sa ikapitong adlaw si mana? Nga, mismo gani ang Biblia, gihiskot maglaing adlaw sa pahulay. So, sa pagtapos na ko aning isyuhan ni Pastor Bacalares, ako maingon. Kay shadow man ang Jewish Sabbath, ang katikisem mo tudlo, munang mutuod yung kus magisterium, kay giklaro yung magisterium na sa katikisem. Lord's Day, Sunday, fulfillment of the Sabbath. Na ay fulfillment. So, ang Katoliko mo'y nagtudlo og katumanan. Ang Sabadista, wala magtudlo og katumanan. No? Kay para nila, ang Sabat kuno sa mga Hudiyo, dili man to shadow. O dili pa to shadow, nganong gi-appeal ni Pablo sa paghisgot sa seremonyal. Di ba? Gi-appeal ni Pablo paghisgot sa seremonyal kay ang Sabat dili siya lunlun moral na siya seremonyal ang pagpatunong sa adlaw o kanang unsaon pag-observe. Kaya giusab magyuna si Kristo mismo gausab. Ano man kay stricto tung sa Old Testament iya dili. Sa karaan makalapas ka patyon kang Kristo dili na. Sa karaan po, kung mahulog kas atabay, di katabangan kay makalihok man kuno. Makabuhat man. Sa kang Kristo, pwede ka itsag pisi. Ito pa luwason. So, mao na nga ang Sabat, dili lunlun moral na siya seremonyal kanang unsaon pag-celebrate o kanang asa itunong ng adlaw. Pero ang moral diha, nga di gid mawala kanang pagsimba. So kay ang pagsimba, moral man, unya ang pagpatunong sa adlaw, ceremonial man, so pwede na siyang ibalhin. Mauna nga sakto ang Council of Laodicea nga ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday gibalhin og Sunday. So wala man sa iyo ang Council of Laodicea. So mo ni inukto ka na to mga Sabadista na mga igsoon. Ang Council of Laodicea inyong gihukman nga sayo. Nga gani ang Laodicea o sama na sa na-Christianize na ay mga obispo diya. Di ba? Basahan ninyo ng 7 churches sa Book of Revelation. Nga ang Laodicea o Sardias gisgutan. Napo diha ang Smyrna. Ang Smyrna gisulatan po ng Bishop Ignatius.
No. Kanang Laodicea apil na sa 7 churches. So, mo gali ni pagtulan nga Catholic gyud ay ng Council of Laodicea. O kanang Laodicea ang gisgutan sa Revelation, Catholic na. Yan naman. Kaysa dihang ang mga obispo diha ga dugmatay sa transfer sa solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Ang mga Sabadista wa mutuwa na kay kana gani kung but na hunaon foul na ang Sabadista nga naman. Nituo sila sa Council of Jerusalem tungod sa authority. Pero sa dihang council sa Laodicea, maura man na, the same authority man na. Kaya ang authority sa mga apostol, mamana man na kung kinsay musunod sa ilang authority, para sa gudan ng presidente, kinsay musunod niya ng presidente, mabalhin na po ang iyang authority. Tuwan na po dito. Unya, wala naman ang mga apostol. So, siyempre, imong tanawon na yan sa history. Munang di gid magsilbig dili ni mo i-apil ang history kay wala man ang history tanan na as Bible naman sa ubang mga libro. So mauna. So dayon kung maghisgot og Sabat daghan pa kugo mahisguti mahitungod ani, no? Sa ubang mga video nako tanawan ninyo dito kay naa dito uban akong explanation kung maghisgot og Sabat. Nagisgot na gani ko, mubo lang, magisgot ko. Yang ano man lagi nga magbalik-balik man si Kristo sa Sabat sa mga Hudiyo. Katong mga higayon na sa wala pa namatay si Kristo. Unya, ang pamilya ni Kristo, Hudiyo. Siyempre, mo-observe yun sila Judaism. Di ba? Kay ang hingpit nga pagtapos ni Kristo sa daang kasabutan, kamatayon pa man niya. Unya, si Kristo po, wala mo muari aron sa pagguba sa balaod ni Moises. Ato pa, kadtong balaod ni Moises sa iyang termino, tumanon yun. Unya, si Kristo sa iyang pagsugod sa iyang New Covenant Kingdom, wala man niya automatic din na tukod na yun. Gani ang giilang nga pagkahimugso birthday sa simbahan katupa magaling Pentecostes. Di ba? Sa ato pa buti pasabot before na kumpleto pagkatukod ang simbahan ni Kristo, naagi katarungan nga bantayan yun ni Kristo ng mga Jewish custom. Kay Hudiyo man iyang pamilya. Sumunang taga-Sabado mo adtog sa sinagoga magtudlo. Aron pod pagkabig sa mga Hudiyong tuwa dito nga naanay Christianity bag-o nga iyang pundaron nga lahi sa daan. Kay ang tagna pod sa Jeremias 31:31 ug 32 ang bag-o kunong kasabutan lahi man sa daan. So naagi kalainan. So mao na ang kinibang klaro na to nga pag-refute aning argumento sa mga Sabadista. So murag diri ra tataman aning mahitungod sa Lord's Day. Kung ang tanang adlaw Diyos mo'y gabuhat, sa to pa Lord's Day tanang adlaw. Pero ang special sa mga Hudiyo, Saturday, 70th of the week, watay lalis. Sa mga Kristiyanos, Domingo ng adlaw sa pagkabanhaw. Ang fulfillment of the Sabbath katumanan. Kanang ilang argumento di ay tuod kanang si Maria Sabadista. Timan-an nato nga katong pagbantay ni Maria og Sabado, namatay pas Kristo ato, wa pa siyang banhaw. Unya ang ilang pamilya Hudiyo. Bot pasabot, before na kumplito gyud pag establish ni Kristo ang New Covenant, ang ilag yung relihiyon sa Judaism yun. Mo nang ako di ko musupak, primero si Kristo ug Santa Maria Sabadista yun. Primero. Pero sa dagan sa history sa simbahan, mabalhin yung nagdomingo. Ano man, naghisgot na maglaing adlaw. Unya, ang simbahan po ni Kristo, gitagaan niyag authority sa pagdili og pagtugot.
Nya authority mo na ni Kristo. Kung valid si Kristo nga doon sige pang usab unsaon pag celebrate ang Sabat. Damagi, di ba na giusab si Kristo kay stricto man tong daan ang pag-observe ni Kristo sa Sabat lahi man di man stricto. So na giusab si Kristo. Ang pangutana ron, ang wala mausab ni Kristo katong diri siya, wala niya mabuhat tanan sa pag-usab nga angay usbon, kinsa may mabuhat ana? Siyempre, ang iyang simbahan. Kaya ang iyang simbahan, gitagaan man niyang authority. Ang inyong idili, diri siyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa ato pa, kung si Kristo, wala pa ka kahisgot o laing adlaw, katong diri siya, kuha pa siya kahisgot. Maghisgot na gyud ang iyang simbahan og laing adlaw. Maghisgot na. Sa to pa ang iyang simbahan na maoy mo padayon sa wala mahimo sa Ginoo. Ang simbahan na niya kay gitagaan man niya authority ang inyong idili nako, ang inyong itugot. Sa to pa kadtong gihimo sa mga obispo sa Council of Laodicea, valid to, approved to sa langit. Klaro ka, ang inyong idili og itugot sa langit. Maunang valid tong Council of Jerusalem. Unya kanang council sa iglesia dili man na kay usara. Ug unsay mga problema, ug unsay mga plano, mag-council naman po. Valid gyapon na sa to pa, valid gyapon ng Council of Laodicea, dili lang kay Council of Jerusalem. Di ba? Pero katong Council of Laodicea, pagpalig-on na to. Dili bot pasabot didto nagsugod sa Laodicea ang pagbantay Domingo dili. Kay si Bishop Ignatius pa lang yan tong 107 o 110 AD gahisgot na siya ana nga biyaan na lagi tong Saturday Sabbath kay Lord's Day Sunday na. So before sa Council of Laodicea daan na gibantayan sa mga Kristiyanos. Awahi lang siya gidugmatize gipalig-on. Ipalig-on kay na may mga musupak gud. Pas gud anang pagka-Diyos ni Kristo. Ang mga iglesia ni Kristo moingon sila nga didto kuno gasugod o giimbento kuno sa Katoliko ang pagka-Diyos ni Kristo sa Council of Nicaea. Dili na mao. Ang Council of Laodicea, ang Council of Nicaea 325 AD gipalig-on lang dito gi-define. Kinaamay ni supak nga pare si Arius. Gadibati to dito. Pero dili bot pasabot nga sa Council of Nicaea lang gasugod ng pagtulunan nga si Kristo Dios. Dili. Daan na nga gitudlo sa Biblia, daan na nga gitudlo sa mga unang Kristiyano. Awahi lang siya gi-define, gipalig-on. Nganong gikinahanglan pa to kay naamay ni supak. Kung wala pa untay ni supak, di na to i-define pa. di na to i-proklamar og council kay wa may ni supak. Kay kasagaran god nga ma-define, mapalig-on ang usa ka doktrina sa diha namang mag-council na tungod kay naay mo supak. Kung way mo supak, so padayon nagtudlo ang simbahan ana. Di na kinahanglan pag mag-council. Kung naay mo supak, council man na. So i-define dayon, ipaklaro dayon nga mao gini atong baruganan. Ana na siya. So, niabot na tag usa ka oras, day napatay tubagon nga lain. Kining kang gilang na ko hinganlan, murag na amang iyang ngalan day diri, Atong i-plus na to sa screen, no? Mao ni. Di man po daotan no, na ang iyang ngalan kay documented man sa Facebook. Niya public po ni na-post niya sa Facebook sa tupadili ni siya private kay na-post man niya sa Facebook sa ato pa yung sa iya pa yun ng comment sa atong i-post. So kamo nila basa sa iyang ngalan na adya sa ibabaw. Mao ni iyang question ako nga nag-ingon ko nga tubagon ako isa-isa. Okay, atong tubagon ni. Okay. Una nag-ingon siya diri. Walay apostoles nga Dominguista. Wala ko na apostoles nga Dominguista. Okay. Unang-una, kung pananglit ang mangutana litra por litra ang iyang gipangayo, wala ni.
walay pagtulunan sa Biblia nga nag-ingon nga walay apostoles nga Dominguista. Parehas po sa pag-ingon kung ato pong ibali sa ila, i-reverse po na to, wala po'y mabasa litra por litra nga ang mga apostol sa Badista. Di ba? Kana bang litra por litra? Kay kanang pag-ingon nga mga Sabadista kuno ang mga apostol o unang mga Kristiyanos, kanang baruganan sa mga Sabadista, di ba? Mayon sila nga, Sabadista si Maria, Sabadista si Kristo, kay magbalik-balik sa along Sabado, maapil diya sa simbas mga Hudiyo. Amo na. Pero litra por litra, wa tay mabasa nga Sabadista sila. Ang pag-ingon nga Sabadista sila, tungod lang kay mao na ilang adlaw sa panagtigom sa mga Hudiyo. Pero wala lagi mabasa litra por litra nga Sabadista sila. Di ba? Kanang pag-ingon nga Sabadista sila, interpretation naman na. Kanang gi-create naman na to na nga mga pulong sa gihimo sa mga Hudiyo. Uunang mga tao sa una sa pag makita na to diri sa Biblia. So kaning pag-ingon diri nga walay apostoles ka Dominguista, unang-una wala na gisulti po sa Biblia nga walay Dominguista. Gani kung ang pagtigom og Domingo ug ang pagtigom og Sabado mo nang tawag og Sabadista, tinuod bagot nga wa gid mo nagtigom ang mga apostol og Domingo. Sayop ni siya daan, no? Sayop ni daan ning number 1. Nga naman, na ay record. Pagkabanhaw ni Kristo, nagtigom ang mga apostoles sulod sa kining lawak. Din itungha si Kristo. Din nasubli na pod pagkasunod Domingo, basahan na sa Juan 20:19 o 26 ba to kung wa ko masayop. Katong pagkabanhaw ni Kristo pagkagabi, nagtigom ang mga apostol, itunga si Kristo. Then masabot na to, bisan dili mabasa ang pulong simba, masabot na to nga nagsimba sila ni Kristo. Kaya na mas Kristo, alang-alang di sila musimba ni Kristo. Di ba? Nahitabo to, gabi ang pagkabanhaw sa Ginoo. Then pagkasunod sa Domingo mo, gyapon nagtigom sila, nitungha gyapon ng Ginoo. So, kanang duha ka Domingo nga gasunod nga nagtigom sila, pwede na nato magamit ng pulong Dominguista dahil mga apostol. Di ba? So, sayop na yung giingon dire. No, nga, una, walay apostolis Dominguista. Litra por litra, di ni mabasa ng interpretation. Dayon, kung ang mga Sabadista, gitawag og Sabadista, bisag dili mabasa ng pulong tawgon og Sabadista ang mga Hudiyo, pero gitawag sila sa Sabadista kay mao man ay igtiligom nila nga adlaw. So kung mao nay basihan nga kung mabatasan nimo nga magtigom ka, magtigom mo anang adlaw, tawgon dayon mo og Sabado, Sabadista og Domingo, Dominguista pod. So naatay pruiba gani sa Biblia nga Dominguista pod ay mga apostol. Kay nagtigom sila Domingo pagkabanhaw na ni Kristo. Okay. Pagkagabi, nagtigom sila tunga si Kristo. Pagkasunod Domingo, tigom na po sila. Di mo na, hangtod na, repeat na sa mga sumusunod. O bitaw, giisgutan na sa mga early fathers. Katong Pentecostes, Domingo gyapon to. Then kining ikaduha, walay apostoles nga nagkaon og unod nga mahugaw. Ang kuserlo na po ni. Okay, kining issue nga walay apostoles nga nagkaon og unod sa mahugaw, ang but pasabutan ni samaan ng baboy, isdang walay himbis kay giisip man ng mahugaw. Walay mabasa litra por litra nga nagkaon sila sa baboy. Ma-analyze man po nato ang situation sa ilang panahon. Sa ilang panahon nga bag-o pa sila nakahibalo nga gilinisa na ni Kristo ang kahugaw aning giisip nilang mahugaw sa una. Siyempre, sa transition time between Christianity, gikan sa Judaism to Christianity, dili yun na mausab na yun tanan kay naanad man sila atong karaan. Di ba? Dini kaduha katupong pananawon nga
dunay gituntun ang Dios nga habol nga naa dito gipakita dito mga klasik-klasing mananap nga mahugaw din giingnan niya si Pedro nga Pedro pag-ihaw kaon. Then moingon din mga Sabadista kung maog ito'y gipasabot sa Ginoo nga ang mga mahugaw nga giisip sa unang kaon una di nauntay mabasa diha nga gakaon si Pedro. Saon po pagkaon ni Pedro ato nga pananahon man to. Di ba? Kadtong pananahon or unsa man to siya basta kay dili to siya literal gyud nga tuwa dito'y baboy dito nga ipaihaw na. Di ba? Kadtong higayon na igo ra gatudlo ang Ginoo gapadayag nga dili na isipong mahugaw ang giisip nilang mahugaw niadto. Mao na nga tanto-tanto dito nakasabot si Pedro nga asama sa tao nga giisip nga mahugaw dili na isipong mahugaw sa to pa ang mga hintil pwede na masakop sa gingharian. Ang interpretation sa mga Sabadista ang ilang ipasabot tao ramon kuno katong mga hintil nga giisip nga mahugaw dili na isipong mahugaw. Walay interpretation ana ang mga apostol nga ingon na naon na pagsabot dili interpretation na sugod sa mga Sabadista atong 1800s kapin. Kay kung basahon nito ang Biblia o mga early fathers wala sila ga-interpret og ingon na. Dayon kadtong pananahon po sama ratog diha sa eskwelahan ba nga ang maestro o maestra magbutang lang og kanang gitawag og visual aids. Nakahinumdum jud ko na ako sa grade 1 ba to grade 2 grade 3 basta kay elementary ko. Ang maestra gatudlo na mo unsa kaayo maayo kanon sa to pa nagtudlo og health. Pero wala siya gadalag pagkaon yun, wala siya gadalag vegetables. Ang gidala sa among teacher larawan ra or picture. Nga nag-ingon among teacher mao ni mga gulay o mga malunggay, mga utan may ni kanon sa lawas. Nagtudlo ang teacher. Nga o gamito na to tong argumento sa Sabadista nga nya ni kaon si Pedro. Saan pagkaon ni Pedro ang pananahon mo to? Makaon ba din ang pananahon? Okay. Dili. Igo ra gatudlo ang Ginoo ato nga dili na pagkaisipong mahugaw ang giisip nilang mahugaw niadto kay gilinisan na. Katupong teacher po sa eskwelahan, visual aid naman, picture na may gipakita, alang-alang ipakaon ni mus bata ng picture. Umiingon ng maestra, kini gulay, ani ipakaon niya, saan po pagkaon sa bata, nga picture naman na. Katupong pananahon, di ito makaon ni Pedro kay pananahon man. Then, lain pong punto, kung walay record nga ang mga apostol nagkaon og baboy silang panahon, dili po na siya ebidensya, dili po na mahimong argumento nga dili gud ipakaon ng baboy. Tungod lang kay wala magkaon pa ang mga apostol silang panahon kung wala man gani. Ano man? Kay dili man pud pagtulon ang Kristiyano nga pugson kag pakaon. Ang pagtulon ng Kristiyano mo kaon kag sa dili nakapakasadon kay wala na nagiapil ng balaura sa New Covenant. Ana ang buti pasabot ana. Dahil sa ila pong sitwasyon, siyempre sa bag-o pa sila gitudluan na dili po sila pugson sa Ginoo nga kaon kinahanglan mo kaon gid mo dayon dili. Respetuhan mo sa Ginoo na mo kaon og sa dili ka pakasadon kay wala naman ay appeal ng kanang kosher law sa Christianity. Gilinisan naman ng kahugaw ana. By the way, kung maghisgot po tag kahugaw, duha na kaklase. Biological or kanang gitawag na tog material ba? Material or biological nga kahugaw o kanang kahugaw espiritual.
Kanang kahugaw spiritual, kana bang nagmando ang Ginoo nga sala na unya imong buhaton, sala na nga spiritual. Basta nang ayaw pangawat, then mangawat ka, sala na spiritual. Then mahitungod anang pagkaon, sa una naagi ng kuserlo. Ayaw ka og baboy, ayaw ka og isdang walay himbis. Ug unsa po na diha? Og dili ganin na ipakaon ng dugo kay naa diha ang kinabuhi. Kung lapason nimo na, kasala ka espiritual kay mando mo na sa Ginoo. So, kung maghisgot ang pagkaon, sa Judaism yun, spiritually hugaw ginang baboy, isdang walay himbis, kay gadili man yun ang Ginoo sa pagkaon na. Pero, sa New Testament, gilinisan na tanan sa Diyos. Buti pasabot, gilinisan na ang spiritual nga kahugaw anang baboy. Dili lang kay baboy, hasta po ng hintil, kay kanang hintil nga tao, giisip po ng mahugaw sa una. So, ang spiritual nga kahugaw sa baboy o kanang sa hintil, gilinisan na sa palimpyo na. Pero nahinumdum ko sa akong higalang sabadista sa among debate, di lang na ako hinganlan to respect him. Sa among debate, niingon siya, gilimpyuhan na magkatanan sa ito pa. Mukha nagag-ok-ok, limpyo na din ng ok-ok. Katong higayon na, wala kaya na ko ma-expound og ayo akong tubag. Nakatubag ko pero kulang to kayo akong explanation. Agi sa time pressure, mubura ang oras. Og ako nilang isulti diri, hinaot nga na makakita agad aning atong video. Ang gipasabot sa debater nga sa barista ato, dili na spiritual nga kahugaw, bacterial na. Katong niingon siya nako. Okay, limpyo na magkagil, linisan na magka sa to pa, kaon na kag-ok, kaon na kaog, kanang sa pa na dihang wala na tukan na. Okay. Ang akong tubag katinawan, anak, kung gilinisan na spiritually sa Ginoo ang baboy, isdang wala himbis, hasta po ng tao nga hintil, mo nang pwede na siya masakop sa gingarian. Subot pasabot, wala na idili ang pagkaon anang baboy o isdang wala himbis, kay gilinisan naman ang spiritual nga kahugaw. Ana, buti pasabot, wala naman magdili sa pagkaon ng Ginoo na sa bag-ong kasabutan. Agi sa iyang revelasyon nga gilinisan na. Pero wala mawala diha ang bacterial nga kahugaw or material nga kahugaw. Wala mawala diha. Okay, lahi man ang bacterial nga kahugaw o kanang or material. Ang spiritual nga kahugaw, gilinisan naman. So, kung makakaunta, di na tapakasadon, di na tapakasalon. Kaya gilimpyuhan na. Pero bisag gilimpyuhan na, ayaw word ang lahi ng bacterial nga kahugaw nga pwede ta dili mo kaon kinahadlok tag inaabot to'y bacterial nga kahugaw. Dili ko mo kaon og okay. Naghuna-huna ko nga naa na siya bakterya na makadaot sa tong lawas. Dili na nga kung makakaon ko ana, bakasadon ko dili. Dili lang ko because sa iyang bacterial nga kahugaw. Mao na. So mao na ang tubag na to kung doon na gali mo ingon nga. Gusto pa mo kaon na kag-ok-ok, tiki, ug unsa po na diha. Na. Dili kay kung gahuna-huna ta nga naa ni mga bakterya dihang makadaot sa tong lawas nga mukaon mo puta. Pero kung mukaon manggaling ta na, di na ta pakasadon kay wa naman agi-appeal sa New Testament nga pagdili. Pero kung bisan gani ka ng manok nga wa na idili sa pagkaon sa kusyelo. Dili galita ka ingon nga walay bacterial nga kahugaw na. Unsa man ang kanon sa mga sabarista. So mukaon man nagmanok ng mga sabarista. Sigurado sila nga walay bacterial nga kahugaw ng manok. Spiritually, dili ginahugaw kay bisag Old Testament, dili man nahugaw. Pero bacterially or materially, mataptan nga po naghugaw.
Di ba? Kanang gitudlo sa mga doktor. So, mababoy ka or mamanok ka or mabaka ka, pwede kataptan og material or bacterial nga kahugaw. Pero spiritually, limpyo na. Kaya naman ta didi is pagkaon si Ginoo na. So mauna atong tubag atong maingon nga naimo ingon ganig sa tupa kay gilinisan ng mga tanan, sa tupa kaon na kag ok tiki. Ang gilinisan diha ang spiritual nga kahugaw. Munang pwede na mo kaon. Pero bacterially or materially wala ta mag-ingon nga limpyo na. Kay bisan ka ng manok o baka, pwede na taptan og bacterial or material nga kahugaw. So kung dili ko mukaon tungod kay nag-amping ko sa kong lawas, pwede. For health reason na. Dili tungod kay gidid-an gihapon sa atong relihiyon ana dili. So muna tubag na to ning mahitungod sa walay apostolis nga nagkaon og unod sa mahugaw. O kung wala tay makita, wala na siya mag-justify nga gibawal gihapon. Sa katarungan nga ato nang gihisgutan. So kung wala pa pud sila mukaon sa una kay naanad sila sa unsa ray naanda nila, wala ni question. Wala na question. Kasadon ba pud sila sa Ginoo na nga bisag nag-ingon na siya nga pwede na mo mukaon gapasabot na siya nya wa sila mukaon. Mamugos ba pud ang Ginoo ug di ka mukaon? Wa man pud siya maingon nga kinahanglan jud ka mukaon. Wala. Kay bisan ako mangganing purag ako ra siguro mo'y lahi sa kanang mga kaon, mga celebration. Ako, di mo ko pras uban nga muditso na yung kaog ditso na. Ako, mulikay magaling ko. Nagi mga panahon nga mulikay ko kaon og ditson, dili tungod kay gibawal pa na sa relihiyon. Naglikay lang ko, kay nag-amping ko nga, di ko ma-high blood. O ana, maglikay ko kaog baboy, for the sake of sa akong health, physical health, wa man ta didis Ginoo na. Wa man ta bawali ana kung di ta mo kaon tungod kay nag-amping ta sa kanang ma-high blood ba ta ug unsa diha sa atong panglawas. Pero kung dili ko mo kaon tungod kay nagtuo ko nga gibawal gihapon ang pagkaon ana sayop na dili na teaching Kristiyano. Kay naanay mga usob sa bag-ong kasabutan. Hebrohanon City 12, ilisan ng balaod, ang ilisan ng pagkapari, ilisan sa bang balaod. So ito pa naagi mga usab, ana. Katong mga ceremonial essence of the law. Dayon kining ikatulo. Kining ikatulo ni ingon si Kuan. Kining Sabadista pod usa. Naaman niya ngalan, mabasa man ninyo diya sa screen. Ingon siya, si Pedro Minyo ang ipasabot ani sa doktrina ni nato about Santo Papa nga sayop ko no ng ato mga pare o Santo Papa nato kay dili man Minyo, si Pedro Minyo man. Dili gihapon ni basihan sa pagguba sa barugan ng Katoliko nga naman. Sa tupak kung dili day Minyo, sayop na. Si Kristo day kay man magminyo, sayop na. Si Pablo di pud minyo, sayop na. Dili ni siya katarungan. Okay. Then ni adto pod panahon ni Pedro wala pag require, wala pag mandatory sa Western Rite ang celibacy. Buti pasabot sa ilang panahon sa mga apostol ang celibacy o dili pagminyo alang sa gingharian optional. So kung optional sa to pa minyo na pwede dili. Gani sa akong nabasa sa history, sa akong research, mga 25 to 28 popes mga Santo Papa minyo apil na si Pedro. Kay sa panahon nga wala pa himong requirement, wala pa siya gibutang sa canon law sa Western Rite or Latin Rite nga i-require yun nga ang magpare magsinggol na lang yun sama ni Kristo ug Pablo. So wala pa siya gihimong balaod, gi-canonize as a requirement sa Latin Rite or Western Rite. Ang mga pare sa una before sa pag-require ana, pag mandatory ana,
before pag mandatory na gyud optional mao nang naipari minyo na pwede dili. Kung minyo kinahanglan usara, mao nang mabasa sa 1 Timoteo 3:2. Ang mga dili Katoliko ang ilang sabot kay mura man na og kinahanglan gyud. Kinahanglan ang leader sa iglesia kuno or obispo kinahanglan magminyo gyud. So kung kinahanglan magminyo gyud so pasayop si Pablo, kasala si Pablo Kristo. Ano man dili man minyo si Kristo, dili pod minyo si Pablo. Dili na ang pagsabot ng 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo sa iglesia na usa ka asawa referido na sa unang wala pa gi-require ang celibacy, but pasabot optional pa nga kung minyo kinahanglan usara, dili kay kinahanglan gyud magminyo. Lahi man ang mayong kag kinahanglan gyud magminyo og kung magminyo usara. Diferensya na. Ang pag-ingon nga kung minyo usara, wala na magpasabot nga kinahanglan magminyo gyud, wala. So sayop ang pagsabot sa mga dili Katoliko anang 1 Timoteo 3:2 nga ang obispo o leader sa iglesia na ay usa ka asawa, sayop ang ilang interpretation nga kinahanglan naa gyud asawa. Nalitok na ni Pablo sa ilang panahon nga kung leader ka sa iglesia o leader ka sa iglesia, kung minyo ka usara imong asawa, kay wala man pud magtudlo ang Christianity nga og polygamy. Wala nagtudlo og polygamy. Kung minyo kinahanglan usara. Sa ilan ng panahon nga wala pa gi-require ang celibacy, nga optional pa ang celibacy, naay minyo na pwede dili minyo. Kung minyo mao nang giingon diha ni Pablo usara. Dili kay kinahanglan gyud mga asawa. Sayop na. Kay kung kinahanglan gyud unang nasayop si Kristo kay wa magminyo. Si Pablo po. So, then karon ini ikaapat, si Kristo pangulong pari, Sabbath keeper. Wa jud siya magkaon og kunod man ning mahitungod sa kalanon. Si Kristo sa before na wala pa hingpit mabalhin ang solemnity sa Sabbath gyud. Ngadtos Domingo, niagi gyud si Kristo og pagka-Sabbath keeper or Saturday. Bisan si Santa Maria tungwa pa nabanhaw si Kristo. Wala na question. Dili man ta mosupak nga tungod kay ang karaan gud nga tinuhuan Hudiyo go Jewish unya Sabado go na ilang day of worship. So niagi gud sila ana. Man ta mosupak ana. Pero ang sayop sa mga Sabadista, wala nila dawata nga nanay bag-o. Sa panahon nga gisugda na gyud ng bag-o, dili sila mosunod. Nga si Kristo man magtudlo nga og Domingo na ayaw magtuwa na. Okay. Magtudlo si Kristo ana. Mo'y lalis na, no? Before nabanhaw si Kristo, ang pamilya ni Kristo Sabadista gyud. That's why si Maria nagbantay gyud sa Sabado. Pero pagkabanhaw ni Kristo, dito nagsugod-sugod na ng Domingo. Pero wala na completely mawala gyud ng Saturday observance kay ang Jewish religion gali Saturday pa man gihapon, pero dili man na Christianity. Ngano awaton man nato na nga di man na Christianity. Di ba? Oh. So diri na ta sa grupo sa mga apostol nga mao na ning Katoliko ron nga ug unsa nang adlaw mao na atong bantayan. Dayon unsa pa maning daghan pa man may tungod sa yukbo. Okay. May tungod sa yukbo. Matay kay daghan pa man ni kaayo gyud. Di na lang nato ni tiwason sa kay taas kay kog explanation ni kining may tungod sa yukbo. Isgo ta pud taglarawan ani. Hisgo ta pud tag yukbo ani nga dili tanang pagyukbo pagpaka-Dios na ay pagtahod lang. Okay. Then kining kinulit nga larawan, duham ni kaklaseng larawan pod na ay larawan gidili na po'y gitugot. Ang gidili Diyos-Diyosan, ang wala gidili katong larawan sa mga balaan sa mas kirubin. Unya ang pagluhod po depende na kung ludhan na to ang ribulto ingon nga Diyos nya di na tinuod nga Diyos. Sala gihapon na. Pero ang mga Katoliko kung muyukbo sa larawan sa mga santos pagtahod man na tumong directed sa gilarawanan, wala na gidili.
kay dili Diyos-Diyosan ang mga balaan. Okay. Diyon ato na lang ning idiretso na lang ni din. Ang detalye gyud nga tubag na to ani sa lain na lang pong video, pero atong tubagon nila ni siya tagsa-tagsa pero mubo lang. Wa po sila muyukbo ni Maria. No. Litra por litra wa tayo makita. Pero litra por litra wa po tayo makita nga gidili ang pagyukbo ni Maria nga pagtahod. Okay. Common sense man na. Sakto kung ang gipasabot aning number 6 nga wa po sila muyukbo ni Maria. Aw, idolatry pod kung yukbuan nato si Maria ingon nga Dios. Unya, kung walay mabasa nga nagyukbo sila ni Maria, wala mo po'y mabasa nga supak sila nga muyukbo ni Maria og pagtahod. So, ingon na niyo na lang na to. Ang pag-ingon nga wa po sila magyukbo ni Maria, so, mahimong walay litra. Pero ang punto diha, sayop ba kung muyukbo silang Maria og pagtahod nga kanang veneration? Kung naay bersikulo nga mabasa nga na-record nga kung naay-record nga nagyukbo silang Maria nga pagtahod lang dili sayop ilang gibuhat. Pero kung naay-record nga gayukbo silang Maria ingon nga Dios sayop ilang gibuhat. Pero dili ebidensya, no? Dili ebidensya nga tungod kay walay mabasa litra por litra nga nagyukbo silang Maria sabto nang sayop gyud ang pagyukbo ni Maria og pagtahod. Yan naman. Naaman tay example nga si Elijah giludhan, giyukbuan nasa 2 Kings 1:13. Wasa may mas balaan ni Maria og ni Elijah. Kay si Elijah giludhan man, gitahod man. Unya si Maria asa may mas labaw nila. Oh. So kung naay mabasa nga si Elijah giludhan og pagtahod, unya walay mabasa nga si Maria giludhan o gitahod, dili ebidensya nga sayop na tungod lang kay way mabasa. Kina may example. Kay di manggutanan kinahanglan basahon gis Biblia. Kay pres regulaan ng suguon ko o kanang bata suguon sa ginikanan. Unya, di naman na mabasa sa Biblia, kaya wa naman na masuwat sa Biblia. Sayo po day na. Dili na maayo. Ako, sugoon ko sa pari. Sugoon ko sa pari. Unya, wa naman na masuwat sa Biblia. So, sayop na po di akong gihimo, kaya wa masulat sa Biblia, no? So, kining argumento dire, nga giingon sa number 6, wala po sila magyukbo ni Maria. Mahimong walay mabasa. Pero dili na siya sabton nga sayop kung nagyukbo sila. Nga ang pagsabot pagtahod kay na may example si Elijah giludhan, giyukbuan. 2 Kings 1:13. Si Pablo og Silas pod giyukbuan pod buhat 16:29-30. Si Daniel giyukbuan na Nabucodonosor pagtahod lang, dili pagpakadiyos. Daniel 2:46. Napay julain na 2 Second Chronicles, First Chronicles 29:20. Si David giyukbuan pod pagtahod lang. So dili. So kining number 6 nga wa pod sila magyukbo ni Maria mahimong walay record. Pwede pod balihon nga wala po'y mabasa nga gidid-an sila sa pagyukbo ni Maria. Wala. Number 7, wala sila magprosesyon og ribulto. Wala sila magprosesyon og ribultong Diyos-Diyosan. Pero naay example sa Biblia nga dili daotan ang pagprosesyon og mga balaang simbolo. Sa 2 Samuel 6, panahon nila ni David, ang ribulto, larawan sa kiruben, ilang giprosesyon. O naman lagi. So mao na. Ang bawal lang nga prosesyon, kung iprosesyon na to ang ribulto nga dili angay iprosesyon kanang Diyos-Diyosan.
sa mas gihimos mga pagano. Pero kung ang atong iprosesyon kanang mga balaang simbolo, wala na gibawal. Unsa may example na 2 Samuel 6, si David kauban tong mga tao niadto, ilang giprosesyon ang sudlanan sa kasabutan nga naay larawan o ribulto sa kirubin. Una man lagi. Ang bawal lang nga iprosesyon, Diyos-Diyosan. Pero ang mga balaang simbolo sama sa kirubin o mga balaang tao, wala na ibawal iprosesyon. Number 8, wala sila magrosaryo sa mga patay. Wala sila magrosaryo sa mga patay. Okay. Now, wala po yung mabasa nga gibawal na. Tungod lang kay wala na nila mahimo sa una, sabto na nga daotan na kung himo na to karon. Depende man na sa buhat gud. Kay kung wala pa nila gibuhat sa una, bawal na gyud tanan, buhaton na to ron. Ito pa bawal din itong gihimo ron mag-Facebook ta. Kay wala pa man mag-Facebook ang mga apostol silang panahon. So di gyapon eh. So ang kuha na lang, kung sayop bang magrosaryo, walay pagtulunan sa Biblia nga sayop magrosaryo. Na karon, kung walay mabasa nga sayop ang pagrosaryo sa tupa, dili sila dapat moingon nga sayop ang pagrosaryo. So, kining number 8 nga giingon diri sa Sabadista, wala sila magrosaryo sa mga patay, therefore sayop ang pagrosaryo alang sa mga patay. Ang tubag, wala po'y mabasa nga gibawal ang pagrosaryo sa mga patay. So kung himuon lang nga rason nga tungod kay walay mabasa o wala sila sa ilang panahon magrosaryo alang sa mga patay, sabton dayong sayop ang pagrosaryo alang sa mga patay, balikon na to itong argumento ganina. Sa to pa, sayop ang pag-Facebook, magsangyo pinagig Facebook, magsangyo pinagig telebisyon, internet, kay wala pa na panahon sa mga apostol. Di gihapon. Sayo po day ang pagbutang og chapter og verse sa atong scripture kon Biblia. Kay ang mga apostol sa ilang panahon wala pa butangin nila. Dili gihapon ka pasar, di gihapon ka lusot ning klasyas argumento, no? Wala sila magrosaryo alang sa mga patay. Dili man ni dautan ning magrosaryo ta alang sa mga patay kay naa may prayer for the dead, no? Sa Bible nga Katoliko na ay prayer for the dead. Okay. Sa Makabeyo. Okay. Dayon tungod lang kay wala pa na nila, dili pa na nila mabuhat sa ilang panahon kay wala pa man pud ma-develop ng pagrosaryo sa ilang panahon. Pero saan nang mag-Facebook o magsangya pinagig radyo, dili pa na nila mahimo pud kay wala pa man na sa ilang panahon. Mo po na kanang rosaryo po dili pa man po na, wala pa man po na sa ilang panahon mo nang dili pa na nila mahimo. So wa gyud ni gihapon ning kining klasya sa argumento. Kining number 9, wala sila'y doktrina nga purgatorio. Pwede po ni balihon na to against them sa ilang argumento. Wa po sila mag-ingon nga sayop ang doktrina nga purgatorio. Okay. Kining pag-ingon nga wala sila'y doktrina sa purgatorio, kung ayuhon na to og tuon ang Biblia og atong tun-an unsa ng purgatorio sayop ni. Naman, unsa may purgatorio? Kanang linisan ka daw gipaagi og kalayo. Naman sa Biblia sa 1 Corinthians 3:15 na 1 Corinthians 3 sugdo na to sa 14, 15, 16, 17. Diha, basahan ng 1 Corinthians chapter 3 verse 13, 14, 15, 16 hangtod 17. Nagisgot diha tulo ka paingnan. Una gaisgot diha og kalaglagan. But pasabot impierno. Then gaisgot diha kaning ganti nga ato na lang idiretso langit. So ito pa, impierno og langit gipasabot diha.
1 Corinthians 3, 14, 15, 16, 17. Naghisgot og ganti nga nagpasabot og langit, naghisgot og kalaglagan nga nagpasabot og impierno, pero nailaing gisgutan diha. Naghisgot og kaluwasan pero giagi og kalayo, munay purgatorio. Ang pulong purgatorio mahimong dili mabasa sa usa ka translation sa Biblia. Ingon na naon na ako pagsulti kaya ako mga kauban na sila Latin translation sa Biblia nga mabasa ng pulong purgatorium. Pero sa kasagaran mga hubad wala gyud mabasa. Mahimong dili mabasa ang pulong purgatorio sulod sa Biblia pero ang essence o ang iyang gipasabot na as Biblia pareha sa Trinity. Dili mabasa ang pulong Trinity sulod sa Biblia pero ang gipasabot na as Biblia. Mao po ng purgatorio. Prayer for the dead. Na mas makabiyo po. Nga ang kaluwasan maangkon pero giagi og gilinisan sa 1 Corinthians 3:15. Di na po na sa gipasabot sa 1 Juan 5:16-17 nga naghisgot dihag duha ka gibug-aton sa sala. Nay sala nga ikamatay sa impierno, napoy sala nga dili ikamatay sa impierno. Okay. Gipasabot gihapon ang purgatorio diha, no? 1 Juan 5:16-17. Ayuhag basa ng 1 Juan 5:16-17. Na ako nay sala nga ikamatay sa impierno. Ato na lang diretso ang iyang gipasabot ha. Na ako nay sala diha nga ikamatay sa impierno. Pero naay sala nga dili ikamatay sa impierno. So kung hiabtan kas kamatayon, makasala kag sala nga ikamatay sa impierno. Impierno gyud ka. Pero naa may sala nga dili ikamatay sa impierno, asa man ka ibutang? So gipasabot gyapon diha ang purgatorio dito ka sa lugar or sa estado nga linisan sa ka ayha ka pasudlon sa langit. Kay dili man ka para sa impierno. Dili po ka diretso sa langit. Ano man kay sala man. Limpyuhan pa man ka. Wala may bisang dunay gamay mansa nga makaadtos langit. Tanang makaadtos langit limpyo naman. So iagi sa kaglinisanan mo ni gitawag og purgatorio. So baliko na to. Ang 1 Juan 5:16-17 gipasabot gihapon ang purgatorio diha. Nga naman, kay na ako noy sala, ato sang baliko ng bersikulo kay basig nasipyat ko, 1 Juan 5. 1 John chapter 5 verse 16-17. Guys, gut diyag sala nga ikamatay sa impierno. Pero na ako noy sala nga na dili ikamatay sa impierno. So kay na may sala nga ika-impierno, na apoy sala nga dili ika-impierno, asa man kaibutang kung dili ka ika-impierno na imong sala? Dito kas linisanan, ahya ka pasudlon sa langit. O manay purgatorio. Di ba? Alang-alang mo dito kas langit nga napaman kay buling. So kining number 9 nga wala sila doktrina nga purgatorio. Mahimong litra por litra wala, pero gipasabot sa mga pamulong nga gisulat sa mga apostol. 1 Corinto 3:15, 1 Corinto 3 gikan 14:15 Santos 17, naghisgot og ganti langit, naghisgot og kalaglagan impierno, naghisgot og kaluwasan pero giagi pag kalayo kuno. Mo na. 1 Juan 5:16-17 pod. Naisala nga ika-impierno na apoy dili. Kung dili ika-impierno imo sala, asam kay butang dili to kas purgatorio. Kay linisan pa ka. Then gibutang niya diri sa kani kay wala na etc. man naglahi mo pagtuo mao nay dili mo musubay nila kay dili mo takdo. Kung mga dili Katoliko may pasultion, natural mo gyud na ilang remarks. Wala ko na masubay ang mga pagtulod ang Katoliko.
Ang Sabadista musulti ana, ang Iglesia ni Cristo musulti pud ana, ang mga born again tanan puros mo akusar sa Katoliko nga sayop ang mga pagtulunan, pero wala ba mo kabantay nga sila nga nag-usa ana nga ang Katoliko kuno na sayop? Wala, gali sila nagkahiusa po, nagsinumpaki ay po sila kay kanang Sabadista Iglesia ni Cristo, di ba na palihas magdebate ba na hasta born again Baptist o kana sila tanan puros nagsaway sa Katoliko nga sayop kunong pagtulunan, pero wala sila mag-usa. Kung tinuod pa ng Espiritu nga naa nila, mag-usa unta sila, di ba? Nakasiguro ko nga dili gyud Espiritu Santo, tinuod nga Espiritu Santo ang gapaluyuan nga naman kay wa man sila mag-usa. Ang Espiritu Santos pa nagiusa. Nya kay wa man sila man nagiusa sa tupa, dili gana kadudahan yun ang Espiritu ana. Kay ang tinuod nga Espiritu man pa nagiusa. Nya puros na sila gasaway sa Katoliko. Okay. So ato na ning tapuson kay pila na hapit na 2 ka oras. Sa ka oras o 45 minutos. So, ang wa na ko mahisguti sa uban nilang mga videos na to. Ang atong YouTube di ay Veritas Dipolog. Ang atong Facebook, Silbert Adriatico Dondoyano. Na diha na ko ipang post ning atong mga videos. Kining atong mga buhat sa pagtabang sa simbahan, sa pagpasabot. Okay, hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.